What's up guys? So ako na si Jiki Boy. So karon kay maghimutag Q&A video. So pila sa ko kasi man ang web upload tungod kay natapol ra ko og bihimo og video. So chill ra ko diri guys. Mora sa cellphone ra mo ra kong giibuhat diri. So wa jud ila lingaw diri. So karon yung ibuhat og balik video na para malingaw sa edit no kay karon ako giganahan og balik tungod sa basta na nagka problema tagamay no pero yeah. So karon day mamutag Q&A video. So og salamat din sa 2,000 subscribers. So what you expect nga makato kita karon nga year. So yeah, before we start no, like, share, comment and subscribe and turn on the notification bell para ma-update mo basta na ako'y bago video. Adik na. So let's go. So first comment si Yen Yen Minor, nakauyod na si Katik. Uy, Katik, nakuyab na ka day. Aw, si Kuan, Clark. Nya, si Naibog, si Kyle mo ba to? Nakita na ko sa post dito sa episode 30 group. So, kumo kailan ni Katik, mo ni siya katong trending nga Edgap cover nga parody, mo to siya trending. So, wala ni pop up niya. Mo na si Katik, mo na katong na trending sa Facebook. So, yeah. Sudsud sa mi gamay ambot lang para niya sudsud bumi or sa para nako nagkasudsud na mi gamay kay basta. So next comment kay si Chrislyn Abano, Tagalog man Bisaya maning amaw. Bakit ka hindi sumusuporta sa akin? Ha? Chrislyn Abano Bisaya man kay nganong kapag Tagalog man ka. So support mo ni magud kanang na mabisi-bisil jud daw sa kay or matapol ko YouTube kay sige raw Facebook good. So next comment kay si Prince PH Vlogs, Tagalog na sad. Kailan ka nag-vlog? Nag-vlog ko kay 7 months ago na katong pag-intrams na mo to siya makapag-vlog ko 7 months ago na. So mo to akong first vlog sa pag-intrams na mo. So next, Yen Yen Minor Japon, let's go. Doon tani pradagan. Nganong naasrip nagpuyo ang pusil ni Cardo, ha? Ay oo. Nganong na dito puyo? Para mo fresh, para ini kagubat, igo-igo tanang kontra, no? Mao si Cardo dugay ka na siya mamatay kay imposible na srip mga nakakuan. So next comment kay si Asteria, nganong mahadlok man dapat ni kung madamguan na mo si Bourgeoisie, dapat mo madlok niya kay dako siya guo niya gamay siya glawas. Maura manika mo siya madlok mo hadlok sa din daw kay nagpuyo sa rip kuyaw. Chuy kung bangko diri magana ano markagik. So next comment kasi GDTBF, ba't ka nag-switch ng gaming to vlogging? Wala ra, kinahanglan ko mag-vlog kay dali am ko ng vlogod imo vlog ang usay nang tabo nimo sa kilid maura mao akong nakuan. So yeah, maro to GDTB chat out sayo. So maura. Next comment kay si Rocky PH, bakit may butas ang donut? What the fuck? Kabalo ka nga nung nay buslot ang donut kay tungod kay di ako pangutana ang pangutana ang tigbuhat ana kay wato ko ilabot na unsa may labot ako nga ilang gibuslot ang donuts to nga ako kay pangutana gyud sa mga amigo nako nga kanang pinsa ko ni pan nga way to nga naglibog unsa nitubag sila donut awam jud ito nga ang donut amawa noon. Oh kataonan kay to pangatawa lang mo diha okay ra o di mo katawa dislike ninyo video bahala na mo. So next comment kasi Shaira Batahoy, nganong nasa rep magpuyo si Bourgeoisie kay mo lagi manika siya kay siya plastic siya. So nganong si Bourgeoisie kapoy sa rep kay di na siya manugnawan gahay gina siya no. Murag si Katik gahay gina si Katik gahay silang duha kati mao itong basta manika siya mao na po siya sa rep di mo siya mabugnawan. So next comment kay si Almay Agbay, nganong way kamot si Bourgeoisie? Ingin nyo sa Katik siya buhat ang manikaan niya. Wala yung kamuti ilang jud gibutang. Yung nakita boss may di mo Katik nga ang ay si Bourgeoisie nasa gawas imong gipahangin. So yeah, di wala to kang tinto sa red nga pero ting bugnawag kapahangin jud sa gawas yun sa initan just kuan rep gahiaw din niya day. So next comment kay si I'm Supreme Boy, wow nice name, bakit kamukha mo si King sa Brusco Bros ha? What the fuck? Priya nung si King ha? Amo ni title na to basig man nagko pa ning views. Views di mo good nya aduhan na lang gipanganlan na aduhan na lang giingan ako nga kalokalay si Guapa Juice og si King kisa kay sunodan matag si Kuan Daniel Padilla. So next comment kay si Zalamon Thunder SPXO,
9 years ago na. What is your next video series? So, duduhaan pa, gaming ba or short film or vlog. So, yeah. Next comment kay si Jane Dice. Ganong gwapa si Katik. Wow, may Katik, gwapa ko ka. O gwapa mo dyan si Katik. Kung mo siya po smile. Mga Katik, smile na lang per me para. O gwapa dyan kong mayo. Ano siya? Gwapa man si Katik. Kasi ikaw gwapa mga may batig lang sa kalibutan. Nara nila kung namanaway sila. So next comment kay si Floriza Kapuyan. Nganong gwapa si Katik bisag di maduring. Iyoy, di maduring ang naong. Uy, di uloy ay pag inana maduring man tanan naong good. Bisag unsa pa kawatig naong, maduring ang naong ay. May batig naong sa kalibutan. Gwapa man si Katik kung maduring ang naong no. So try na ko maduring ang naong nga tanawa niya. Akong ring light kay napaong-paong na. Mongit-ngit na kayo. Ako na bala sa editing ani, adjust na lang tanong brightness ani. So moro to, si Katik ay maduring ang naong ay maduring man yung naong og gwapa siya. So next comment kasi Joshua Apa. Crush di mo si Borswazi. Delay. Manong crush ito na ako siya. Akong crush kay si Katik. Tugan sa guni Katik, di ba Katik sa? So next comment kay si Ira Denil Pirando. So mga dyan si Katik, Ira Denil Pirando. I-add yun sa Facebook, Twitter, Instagram. Ug i-subscribe yung channel Ira Denil. So yeah. So nganong lami mangyud ang ginadili. Kanta ni Snoopits Aloud. So nganong lami ang ginadili kay tungod kay example shabu. Example na maong lamihan sila sa shabu kay once makagamit kag kausa na magana na ka magpangita na ka mura ra gud nagduwa gud pa nan duta makaduwa kag kausa magpangita na ka sa ugba-ugba na nya sigarilyo sad makakuan kag kausa lindayon na wala di na lisod na kayo nungan so nga pong may kay kuan na shabu kay ari diri sa mga daghang kay mga manayupay dire sa mo tayo dito basta kinahanglan adag ka na kay dire oy joke lang. So maro to Katik, Ira Denil Pirando maro to. Lami jud ang ginadili kay di mo pugnan kung makatesting na ka. So next kay comment kay si Kai Alba. Nganong lami ang biplop ay lami ang biplop. Samot nag ay ketchup lami na siyang biplop bay. So next comment kay si Kyle Maris Eli. Asa nimo napunit? Ay si Bruce Wadzi Di ako nakapunit Katik nakapunit So next comment kay kalubato na ang ring light. Ayay, wala na day, wala na. So, tanan question guys. So, thanks for watching. Like, share, comment, and subscribe. And turn on that notification bell para ma-update mo basta na ako bagong video. See you next video mga sperm. Para mahimo na mong tao no. So, next video. Kung gana mo mahimong tao, like, share, comment, and subscribe. And turn on the notification bell para ma-update mo basta na ako video. Balik-balik na ako. Pero so, comment mo balik og mga question dia kay mag-ibuhat. Continue tani atong Q&A video. So para kung nang part mo yang gingon ni Ira Denil Pirando lami ang ginadili kay makatesting kag usa maganahan na ka pareha ning Q&A video na ko maganahan ako. So see you next video, bye bye.